Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mibiya nitong dapita ug mipauli sa Nazaret sa iyang kaugalingong lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinagoga ug nanudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila. Din maniya hikatunik kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Ug unsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya man mao ang anak sa usa ka panday nga anak ni Maria nga usa ka housewife? Ug igsuon nila si Santiago, ni Jose, ni Judas, ni Simon. Daghan kay ni sa igsuon. Siguro mga sa kalibo. Dili ba ang iyang maigsuong babae sad ani aman sa dinhi magpuyo? Tungod niini kayano siya kaayo, wa na sa mutuo kanila, wa siya doctorate, wa siya masteral. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas lamang sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala sa makahimog mga milagro didto gawas lamang sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug nangaayo gayud sila. Natingalas siya pag-ayo nga wala sila mutuo kaniya ang ilang pais ug ilang sano. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga mga balangay ug didto nagtudlo sa mga tao ug daghan ang mituo kaniya dito sa pikas lungsod kaysa iyang lungsod. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Doon ay panultihon sa in English mga igsuon nga kung hubaro nato in English sa over familiarity breeds contempt. Nga sa inato pa nga pinulungang Bisaya, Ludabi, lumad nga nagitabnong Bisaya. Amigo kami sa inyong kanhin mayor, italiwan na. Nagakanayon nga kung nasubrahan imong pagkaila sa usa ka tawo, labi nagkababata mo, kibaw kang baho kay siyang utot, manugab siya, no, kibaw ka nga siyempre usog ka isang muhagok, ginagmay nga mga butang, nga familiar kay kauban mo sa gagmay pa. Mamahimo ni nga hinagiban, instrumento, nga isyu, dihani mo. Kay sa pagkatinuod lang, no, ang numero uno nga kontra sa tao, ang kaugalingon man. Tama?
Labi na mag-struggle tas tong kagalingon magbinutan, dili. Mga-apply, dili. Musimba, dili. So numero nung kontas tong kagalingon kita rasa. Labi nagdita ka mo desisyon ug wala tay hugot nga desisyon padung sa unsay tinuod ug unsay maayo. Unya nasayod basad mo unsa ug kinsa no ang numero unong mudaot nato ang membro sa atong pamilya. Ang membro sa atong pamilya dayon ang atong mga suod nga mga amigo ug mga amiga ngano man kinakailaman sa nimo, nakailaman sa nimo. Mabito na kung simba ko lang, labangog pito kalaod. No, moingon nga, kadto si Talpulana o si Padre, kandidato to pagkasantos. No, mabito nga interviewon gito ang membro sa banay, yang mama, yang igagaw, no, kuyaw man kayo na, nga interview na may gagaw yun. Diba? Kay di man na mulaban tanan. Labi na naaka sa grupo, naaka sa eskulahan, naaka siyempre sa LGU. Lisod kay ma-promote, kay magbinirahay, no, man kita. Instead nga, taliwala siyang kahuyangan, imo siyang tabangan, ug nga dili ka mo-focus on sa bati diha niya, imo manong i-highlight. Kuan kito siya, tika santo, kuan naman na siya, isyuhan din mo. Pinig kamatay niya, may kay kang mudaig. Buhi pa, akong but pasabot, nga pangayuan kag recommendation. Pulong, no, nga mamahimo nilang, no, pasikaranan ug basihanan. Kung angay bagyod siya, no nga i-promote og dili. Muna maigsuon ko diha ni Kristo karon nga adlaw sa ika-napulog upat, no, nga Domingo sa yano nga panahon sa kalendaryo sa tong simbahan. Sa diha nga si Jesus nagsugod og nagpadayon na sa iya nga pagsangyaw ngadto sa nagkadaiya lain-lain nga mga lugar. Human sa 30 katuig nga wa tay madungog mahintungod kang Jesus. For 30 years, gawas lang siyang birthday. May madungog tas Biblia, Pasko. Ug sa nagidad siya 12, sa dihang nawa siya, samtang nangadto sila no sa Jerusalem, nagpilgrimage sila. No, mao mo nadunggan. But for a span of 30 years, no, silent life of Jesus na. Siguro na eskwela siya, nangandam siya, nagtigom siya. Ug human sa 30 katuig, migawas siya. Dako na, hamtong na. Ug ang pagsugod sa iyang gimbuhaton, gisugda niya sa dihang gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. So ang iyang pagkabinunyagan, may naghatag niya permisyon, naghatag niya pagtugot nga pwede na siyang magsangyaw. Bisag dili gud to siya angay nga bunyagan kay Ginoo gud siya. Puniingon lang gud siya ni Juan, ato kining sundon buhaton sa pagkakaron. Kay mosunod kog proseso, di ko mo shortcut. Abi kay Ginoo, abi kay magtutudlo, no, abi kay dunay responsibilidad sa gobyerno, unaha ko. Di sa gusto ana. So kung unsa gikinahanglan, sunod gud siya, linya gud siya. Ako mapapili sa ako application unahan na nang nasa ilawom. Baba, anak biya ko ni uka kaila, si kuan akong parente, si Colonel, si Major, si Mayor. Dili sa ganahan na. Sunod gud sa posisyon, linya gyud. Linya. Gawas tingalis mga senior, pero di pa man siya senior. Linya. So man una nga makatuna nato mga igsoon diha ni Kristo. Sunod gyud tas proseso. Kay sagaran sa ma-shortcut dili maayo no ang padulngan. So human siya mabunyagi. No, naglakaw-lakaw na dayon siya no unya sa iyang pagsangyaw
wa siya mag-inusara. Wa siya mag-inusara. Nangita siya mga kauban, o gitawag nato kato sila og mga tinun-an. Ug sa kadaghan nga mga tinun-an, naminaw diha kaniya, nagsunod-sunod kaniya. Kalibuan ang misunod, ang nakabig diha kaniya. Oh, mipili siya na pulog duha. So gikan sa daghang mga tinun-an, mipili siya na pulog duha, gitawag niya katog mga apostol nga nagrepresentar sa napulog duha ka tribo sa Israel. Unya samtang to sila maglakaw-lakaw, kay itinerant preacher man to sila, no? Mao ni ang kasagaran nga buhaton ni Jesus. Balik-balik, no? Ang tulo ka mga butang nga gibuhat samtang dinhi pa sa kalibutan. 2,000 katuig na ang milabay kapin. Una, nga samtang mga to sa kalugar, no? Una sa tanan, magsangyaw siya. Magsangyaw siya sa damgo ug sa tuyo usamahan. Nga unta, number 1, maghigugmaay ang mga katawhan. Dili tungod sa kung unsay ilang mahimo, kundili unsay ilang nahimo nga manindot. So nagsangyaw siya nga unta ang mga katawhan. Susama nga ang Dios samahan og siya usara. No nahigugma ka na tong tanan. Unta. No, panghinaot. Amen. May putsaputan ng amen. Unta. No, nga katawhan. Maghigugmaay. Unya, ang unang bunga sa paghigugmaay, unang bunga, mao ang pagpinasayloay. Iya yun ang gibalik-balik. Mao man gani nga gahapon atong nadungog, og kining si manahang milabay, dihay mga masakiton, nga iyang giayo. Unya, nangutan ng uban, kay kasagaran mo ingon man si Jesus, no, maayo ka na si mong sakit. Lukuta, hipusa ni mong banig, uli na si inyuha. Dali ra kay pag-ingon niya nga, naayo ka na sa imong sakit. Apan sa kaulahian, no, niingon siya pipila ka mga masakiton. Niingon siya, no, gipasaylo ang imong sala. Nilikoy man, ingon sila. Kinsa man siyang mupasaylo sa mga sala, Ginoo day siya. O nagpatuso-tuso siya. Ug maoro ba ni hinungdan, ngano intan nga gilansan sa krus? Usaray Ginoo, ang Dios Amahan. Ikaw, kinsa ka? Ha? Nungutan na sila. Unya na siya umaabot ng Espiritu Santo. 1 + 1 + 1, 3. Kung saan man So dili sa katuwa na nga ang Ginoo halang don uyamot nga tuas kalangitan, manaog, magpuyo, uban kanato, isip tao, og niagi diha sa bilahan ni Santa Maria. Di kadawat ng mga Hudiyo, anak, nga mapobre siya, mapildi siya, nga magpakatao siya, nga posible nga siya makasala, kay lagi magpuyo man isip o sa katao. Pero iya yung gibuhat. Nga naman, nga nagpakatao siya, kay gusto siyang mo-follow up, gusto siyang mutabang, gusto siyang manudlo, aron kitang tanan mahibalik ngadto sa Amahan. Ug ang una nga angay natong buhaton, ug iyang gitudlo kanato, nga sa atong pagminahalay, labi na diha sa atong mga panimalay, ug sa atong gitrabahuan, magpinasayloay. Kaysa pagkatinuod lang, no, walay nibisan kinsa kanato nga walay gihambin, nga walay problema, nga walay apan. Amen? Nga kitang tanan may pagkayabag usahay. Mo nang ayaw sig panudlo sa uban, ayaw sige o pamasangil sa uban, kay utro sa kang pasangin landaan. Ay sige panudlo-tudlo, ikaw. Bisag nakahibaw kang makasasala siya, iyabag siya, ayaw sa kinudnod, ayaw sa pagiltiha, hinunoa, kung anak o liwat man kata ni Kristo atong Ginoo, wa pa gani siya mulakaw kay ato siyang kabit, at wa pa gani siya mulakaw kay magda siyang manok ato sa bungan, pasayloan ng daan. Omning gitudlo, pwede? Kaya? Ang imong asawa, padung palang gani mang libak, no? Pasayloan ng daan.
ug nga bisag dili sad siya mo pasaylo mo sabot nimo, pasaylo wala. Oh, sakit kang gibuhat nako. Kini haay. Bawas kita pulis, abogado. Mura bag ikaw, mubawas gyud, di gyud palupig. Palupig sa tabanagsa. Ha? Okay masagunan dili ta okay usahay? Di ba? Bisag isakitan ta. Sumunay kaduhay ang gitudlo. No, sa unang bahin, siyang gibuhat samtang dinhi po sa kalibutan. Magpinasayloay. Mo nang bisan og di siya managad nimo, tagad lagi no tatay? Pwede? Shhh, piyong raba. Bahala di siya managad nimo, bahala di siyang pasaylo nimo, pasaylo lang yun tayo? Pwede? Kaya? Pitok-pitok rabang mata. Dinindapita ay, si WL lang, tanaw yun ko. Oh, bahala di siya pasaylo, pasaylo lang yun ta. Ingon des man lang ay, bahala ka din paria ka, pasaylo gutang, siya naguna-una na ako, kiha, way tagdanay, mamatay ko. Anak ko sulungon ako, magyakmo ko. Di ko pasaylo, sakit kayong gibuhat na ako. Nagdumot di ay, mahiubos, masuko, tawhanon man na, nga pagbati. Pero ay lang pagdumot. Inig gabi inig hapon, wala na. Aron makatug kang maghayang. Ginoo na lay bahala niya. Amen? Di manguting sa mausab karon, magbutan na siya, di na sa magadik-adik. Ay pagbuot kung kano sa siya mag-usab, labi nimong anak kayabag, labi nimong bana nga sugarol. Hinunoa sang pita ang Ginoo aron siya muhikap. Di man nato madiretso pagsulti nga ikaw, mabutan kay ka, bunalan ti karon, kastiguhon ti karon. Kay ka na nga itong usagyaw, sige gyaw-yaw, makapagkubol man na. Unsa na, kanang sige na ito gyaw-yaw, balik-balik sa atong mga anak pag umangkol, labi ingon sila insi kuno, sig balik-balik, sig pangasaba, gamay ra ba kayo muhatag sweldo? Lugoon ka na, bisag ikaw apuhan, patyon, unayon kasi mong apo. Saba, sig balik-balik. Amen? Amen? Dali na lang unta. Batasanon unta nato. Sugod diha sa itong mga panimalay ang pagpasaylo. Kay mahal kaayo ni siya. Labi na og napuno kita sa garbo. Mapahitason kay ta. No? Pero kung naatay pagpaubos, dali na lang pagsabot. Dali lang sad pagpasaylo. Di sad gyud kapalupig nga utro sa man sa bakang dunay isyos kinabuhi. Ha? Malisod. Ikatulo, mga igsuon, no? Magminahalay, dihas pagpinasayloay, mo ni una niyang gibuhat balik-balik. Ang ikatulo, mag-inalagaray, dihas panimalay. Mag-inalagaray. Ikaw day hugas plato, ikaw lang paso kadong. No, ikaw mga rinse ka inday. Ako magluto, isip imong nanay. Imong papa, siyempre manrabaho. Oh, dali raman na. Mag-inalagaray. Di na kinahanglan nga suguon pa. Sa Bisaya pa ang tawag na magkure-kure. Pero mabatanon karon di naman kure-kure. ML, suguon nimo nanas computer, di na gani mo kaon, napas mo na. Dili lang ML, ka na bang gadget nila ba? Sigtanaw ng YouPorn, UJs, biig. Sagun sa lay pamuhaton. Ha? Ngayon po na bang tagon, 5 minutes, ibton ko man ka na, 5 minutes, puspos ko man ka na, kaon. Kung doon na schedule, mo na yung mga bata, no, nausro ba ng gadget, taga isang time, 30 minutes, ha, pila man ka oras na yung module, o pag-apil duwa computer, 1 hour, 2 hours. The rest, no, imusan tagaan og trabaho, ing ng bata, nga dili na lang yun imo siyang patuyangan, mugara man na, ma-spoiled man na, sa schedule. Taga sa schedule, ayaw giagi sila hilak. Amen? Nalulunin ko ipuspos, ay kung hilak-hilake. Ha? Mo ni gitawag na to, gugma, nga dunay kaluoy, og pagdisiplina. Ikatulo, ikaduha di ay, no, nga gibuhat,
ni Jesus samtang dinhi pa sa kalibutan. Gitudlo niya uban sa mga tinun-an mao tong pag-ayo sa mga masakiton. No, pag-ayo sa mga masakiton. Unya nasayod man siya nga kitang mga tao do na gitay sakit. Walay ni bisan kinsa nato apil nako nga walay sakit. Pipila sa mga sakit nga itong paghisgutan mao ni mga igsoon. Sakit sa lawas, no, simbako susamas COVID, pero dili lang COVID ang sakit sa kalibutan nga atong kahadlukan ha. Nay atake, nay gout, nay arthritis, nay mayuma, nay mga cancer, mao nang mag-ampo ganita alang sa mga natakbo yan sa COVID-19, apil sa cancer, ulcer, mayuma. Apil. Masa may ka-special ng COVID? Mo naman gyud naratol ana. Bitaw na, wa man ta may balibad nga wa na naam na. Apila sa mga cancer, nakadungog ba mo na cancer, ulcer, nawa. Apila niya basa. Oh. So giayo niya ang mga masakiton. Pero mangutana ta bang igsuon, nganong kinahanglan pa may iyuhon ng mga masakiton? Og diin man gikan ng sakit. Diin gikan ng sakit. Diin gikan sa sala. Nganong masakit dayta, kayo sa'y magbuot-buot ag ato, di ta musalig sa Ginoo. Una, musalig din ta, labi naglabdan tag-o, biogesic, bioflow, dili ni commercial. Nga nagmoingon tas Ginoo, nga Ginoo, no, number one nga doktor mangyug ka, in Jesus' name, hilanat pahawa, sa ngalan ni Jesus, ubo pahawa. Ano palit mo ditag tambal? Watay salig niya? Pwede din na natubuhaton pader? O pwede good? Dili na nas mga charismatic kitang tanan, kay doon naman tayo gahom. Pagbuhat niya na, labi na kung doon na kay hugot nga pagtuo. Amen? Espiritu sa pagkalibakira, pahawa. Dili ang libakira, kundi lang espiritu sa pagpanglibak. Ngaunta mabuhi gyapon siya, pero mahunong na iyang pagpanglibak. Og kadlawon moingon ka diha, no, dai. Bisag sa isinta na ta dai, namgay po na kung sakit sa iro dai. Pwede pa dai? Moingon daing tiguang, wa ka matiguang, wa ka magbiga. Sa ngalan ni Jesus, espiritu sa pagkawagan, pahawa. Pwede man guna. Pwede yun. So, tanang klase sa sakit. So, sa mga sisos gibunyagan, kita sad mga binunyagan, mabuhat din na nato. Pwede din na, Father? Pwede. Pwede. Oh, dili lang mga healing, dili lang mga charismatics, sino kikinbeg. No, og mga exorcist, kitang tanan, we have the power. We are all very powerful because we are God's greatest creation. And we are being empowered to do so. Amen. Sa katapusan, kung nag-ayo siya sa mga masakiton, ikatulo, no, iya sad nagipapahawa ang mga giyawaan. Oh, ang mga yawa sa giyawaan. Dili di ang mga giyawaan. No? Higugmaon ang giyawaan, ayaw ang yawa. Higugmaa ang tao, dili ang bati nga binuhatan. Di man tamo kundaw na ana. Maunang mga igsuon ko diha ni Kristo kining tanan. Gibuhat ni Jesus sa yano nga pamaagi ug dali rang masabot. Pero suma sa atong nahibaw-an karon bisag giun sa pagpaduol ni Jesus. Giun sa pagtudlo ni Jesus kining tanan, apan doon na taong mga libakira, mangisyo gyud, di gyud malipay, bisag musahon pa nato, unsa petong buhaton, bisag musayaw patingaling pari, no, bisan patingali, o tanan yang buhaton, doon na gyud ikasaway. Amen? Amen? Mananingon sila, di ba, anak man ni Jose, nga usa ka panday? Ano man day? Kaubos mo sa nimos pagtanaw sa panday? Kunwa ng panday, di na mahitabo nga kini mga building nas palibot. Bisag mason bisa lang siya, bisag helper lang siya, di na, no, matukod. Murabag, di ba anak siya usa ka panday? Di ba panday lang ang iyang amahan? Ubusan mo sa pagtanaw, oy. Mahal na bang inadlaw-adlaw ng mga panday? Di ba anak man sad siya ni Maria nga usa ka housewife lang? Uy, dili malalim ang usa ka inahan. That is the most
noble profession in the world. Dili ta mamahimong ingon ni ani kung wala ang mga inahan. No? So, usahay mga igsoon ba kining atong bias bitaw, paghukom sa atong isig kaingon, may mamahimong babag sa atong maayong kasinatian o relasyon ngadto kaniya. Ato tinggalin pangayoon sa Ginoo oy nga unta no kay kitang tanan utro man sad dunay isyu dunay apan dili ta mohukom sa mga tao. Hinunoa mudawat kita no nibisan kinsa susama nga tong labawng makagagahom midawat kanato no nga walay pagpinig-pinig. Amen. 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 Manindog ang tanan.